Kung ikaw tinuod nga nahigugma sa Dios, kung ikaw tinuod nga nituo sa Dios, kung ikaw tinuod nga nag-alagad sa Dios, musimba ka gayod kaniya. Ug makig-communicate ka kanunay sa Ginoo sa matag adlaw. Tungod kay walay nahigugma nga tawo nga dili makig-communicate sa iyahang hinigugma sama sa imuhang kapartner sa kinabuhi. Kung dili ka makig-communicate kaniya sa matag adlaw, magkabati ang inyong relasyon. Ingon ana usab ang imong relasyon ngadto sa Dios igsoon. Kung dili ka makig-communicate sa Dios sa matag adlaw igsoon, atakihon ka sa demonyo hangtod nga malayo ka ngadto kaniya. Mao sa kanunay igsoon, sa tanang panahon, sa tanang higayon, sa tanang adlaw, pakig-communicate sa Ginoo, ipakita ang imong tinuod nga gugma ngadto kaniya. Tungod kay kung matinud-anon ka nga nahigugma sa Ginoo igsoon, makig-communicate ka kanunay kaniya. Makig-istorya ka kanunay sa Ginoo igsoon, pinaagi sa imong pag-ampo, pinaagi sa imong pagpasalamat kaniya sa matag adlaw. Ayaw tuguti ang demonyo nga maoy muguba sa imong relasyon ngadto sa Ginoo igsoon. Sama ra nga dili nato tugutan ang demonyo nga maoy muguba sa atong relasyon sa atong kapartner dinhi sa kalibutan. Ingon ana usab ang atong pagtuo sa Dios igsoon. Dili kita mosugot, dili nato tugutan nga gub-on sa demonyo ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Mao sa kanunay igsoon, makig-communicate kita sa Dios sa matag adlaw sa atong tibuok nga kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.